views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more sa umaga. Alas 7:27 sa atong oras. Ito na mga mamulabog sa inyong kapuntagon. Ang pamate, Jericho Rosales, kulot-kulot yan ay kandiis. Ang hari sa tanang mga hilas. Wow. Brother Bernie, Bitokbitok. Sayaw mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Hello, good morning! Kasama niyo na rin ang inyong pinaka-feeling ang mega mga migs, ang chubby, sexy, beautiful, tambok sa mga pictures sa videos, pero sexy good sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Feelingera. Walay mo Check one, two. Sese. Siyempre, kapanig mo ng Swabe ng bayan. Ang kuya ni mga Swabe, ang pinaka-Swabe, Rico Swabe. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram, pa, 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 pa. Let's kill this love. Dahil Lunes po ngayon, makakasama po natin walang iba ang baby ng bayan. Nga nagdahom sa 2020, makita na niya iyang forever. Yes. Char. Kaya namin natin ipaigayon nga ako. Ano siya ito? Singles climb. Yes. Dahan nga sila nga singles climb na gidaway para daw. Dapat dili na couple. Baby! Rai-rai! Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Dahan nga bagi sila gabi nga. Ayan ang couple, couple climb kayo. Na may couple na. So singles climb mga igala. Ang sakit ito'y bracket sa edad? Kuan. 25, aso? 20 years old above. 20 years old. Sa babae, ang lalaki may 25 pataas. Oo. 7 sa girls, tapos 10 sa boys. Kaya para ang tulo sobra man. Naitulo ka buk waiting, eh. Tanganin na for Valentine's Day. Ang among ipaigayon nga singles climb. Dito sa may, mamili pa may dito sa may impasugong. Alaka. Lovely. Excited. Lovely. Good morning, guys. It's a great Monday. Morning. Tanan mga kung ano paghapon naka-move on. Please lang, move on na mo. Human ang bakasyon. Balik na. Okay? Kota na kota ha. Apaso ng kuan. Nindot na tong sales para mugwapo ang atong kuan. Ang atong Christmas party sa sunod na po niya December. Yun. So kayod karon. So muna mong giingon mga kamilya. So balik eskwela na po karon, di ba? Private ba o public na? Yes. Feeling ninyo Sabay na po. ba? Sabay na. Sabay na, tanan, no? Sabay na. Tanan. So medyo busy na tanan, Mitsubishi na tanan ng mga tao karon ha. So supposed to be kagahapon, last sa matod pa sa Katoliko, dapat kuhaon ang mga Christmas decor. Hala, Ano man? manguha na to eh. Kay Three Kings man gahapon, last day na. Karon wala na. Sa lisda na nato ni heart netong kundi. Murag antod next year pa man nata ni. Lagi. Kaya sa'yo mga pag makita ta Christmas decor, medyo pampa-good vibes mong good. Murag ganahan kay kam, Sana ko. Murag na makalimong, napapali ko yung utang. Napoy utong. Nagapay utang ako, Like, oh my God.
Anyway, mga kapamilya, so, muna to. So, okay, bye! Sa istorya niyo ganina, brother? About kay Nadine Lustre o kay Jadine. Bakit? Di ba lately, ano man to sila na-issue nga nagbulag na daw. Oh. Pero wala pag giklaro nga tubagid. Pero nag-rest back na siya atong isa ka entertainment news writer. Kung asa, giingon lagi na, may mga na-mention mo dito about sa iyang mental health issues, may nga na, gipanghimakak ni Nadine daw mga kapamilya. Ang wala niya gipang makakapagbulag nila. Walay direkta nga tubag, pero mato pa, bakak daw ang statement sa mga news writer. Ano palang nakalagay doon? Muna ipangutana. Oo, mo lagi. Sige, nakabulag. May bastos. Huwag mo ito nagbasa-basa. Ito nga, ano daw, ang hinungdan sa pagbanagbulag, kaya ang pagselos daw ni Nadine, sa mga ingani. Tungod ni kato ni... Di ba si James Reid o si Nancy sa Mumulan ipagtagbo sa usa ka pelikula. Pero wala daw na dayon, ni si Joshua daw ipuli. Ang hinungdan na si Nadine, Yeah. Pero actually, ang point good atos ni Nadine siyang defense katong writer. Gingon magud ato ni Ricky Lo. Ni Ricky Lo nga dili na lang sa daw mention hinay-hinay ni James nga bulag na gyud sila kay naaday suicidal tendencies ni si Nadine. Wow. Tungod sa past nga nahitabo siyang igsuon nga Wow. Sobrang ang dating pa si James Reid ang nakipagbulag lugar ni. Bakit nga naman si... Di ba? Kay Ibrang naman ang dating. Si James Reid, ihinay nila nagsulti kay Basi Madi. Di ba? So Pero na-depress. the other side of the coin daw, niingon daw na si Nadine, di na daw happy kang James. Wow! sabi ko na sa inyo ng mga gwapo, di gina-boring gina sila. Diri mo sa pangit, himuon mog hari, Rayna. Willing mi magpa-slave. Alam mo, kung pareha lagi mo, puros mo, ba, puro mo mga hari o Rayna. Wala. For example, puro mo gwapo-gwapa. Kani majority lang, abdi mo na naman in fairness nag-succeed, no? Pero kasi nga majority, yun labi na kung puro mo, for example, star po siya siyang own career. Regardless, kung ibutan to sa modeling, siya ay hari. Sa kung primero, okay pa na, kadugay mo na, pag magbikil mo, dagang ka naglakag sa ako. Pwede mo kagamuana, di ba? Tama. Confident. Ang isa po, minsan, kadagan ra kayo. Konbe ako, ride mo ko na, Brad. Muna ang perfect match, gyud. Ang isa ubos, isa't na magpakaubos. Magpailalom gina, di na pwede nga pariha mo. Muna kasagara kung both puros mga career people, career na ana, lisod kayo. Mag-away lang na gamay. Kung DJ ko dire. Mo DJ ko. Hey na. Ha? Butan lugar na to, bukalista ko sa ba. Ay. May bastos. Bukalista ko dire. Kailan ko na. Dagang ko fans dire. Bulag. Ang tendency wala. Di planang ko medyo na opposite na bad, Brad. Di ba na ginay magpa? So, Mag-giveaway. Mag-giveaway. Sorry na. Sorry na. Ang problema, si Rai-rai, yung sabay style niyo, si mong gusto, Rai. Ikaw ang taas o siya ang ubos. Pareho na problema. Akong ubos. Wow! Gusto ba kag kuan o mapapiliong ka usa ka guy nga murag something nga murag sabi lain term na ba famous or something kuan kanang kuan siya or gusto ka katorang hilom ra kay glabok ba low Yan, high profile. Pre ko sa diferensya sa Billy si kuan sa ex ni Billy Crawford Nikki Hill. si Nikki Hill Nikki. from a Billy Crawford to a guy nga kanang hilom ra kay ba IT masuto siya nga tao something dili kayo ko non-showbiz nga low profile pero kortahan gyapon na gyapon career pero kanang dili kidingon gyud nga Tama, no? Di para malipayon pa siya ikaw ray asa mga gusto mo padulong ray Slow key lang. gusto ba nino nga mas ikaw ang ano Ako lugar sikat. Kato mga sekreto. tama na Yun. ibiray-ray ko diri Wow. sa ko diri sa K-pop na kay Mister! fans diri
Mountaineer ko. Rich Mountaineers ko, juter akong bag. Ay, bastos ka. Pag yun. With shorts. So, ana gidapat. So, tanawa sila. So, unsay ko pangutanan niyo, Brad? Unsay gigamit nga lipstick? Dili po na maon, dili ba? Eh, syempre, chismis man gyapon to. Masabay chismis nga kanang bitaw naka-apekto gid sa iyang life. Matawag gid na dakumbakak. Dakumbakak. Munang gingon ba, pangutanan ng chismi. Kanang bitong misulti nga ginadaot ko. Depende na, ginadaot ba ka o gibulabog ka? Doon maguna. Diba? Tama. Kaya may isa pa, maglagot yung ko na akong ugangan. Ay, ano man, kaya ginadaot yung ko diya. Diba na nga na, manawag sa ko sa Tita B. Kasi ginadaot. Kung ko ka nang maldita daw, kay ko, ana, ginadaot. Tinuod ba na? Well, so wala ka ginadaot. Gibulabog ka. Lahi man ang gibulabog sa ginadaot. Ang ginadaot, dili tinuod. That's why kung ako, ginadaot lang ko, kay Berko, kay di man tinuod. Ang problema, naglagot ka, kay tinuod, manggod. For example, gichismi kasi mong boardmate. Kana, bito si Maria. My God, kalat kay na. Damak. Damak, ang mga panty, bisag asa lang. Tapos ay, naisagol brief. So, kipag-chismi kasi mong mga classmate, di ba? check out. So, maglagot ka karon. So, asa ka nga pa naglagot. Gibulabog ka. Gikon ko, nagidaot ko ano. Ano man? Gidok ko niya nga, kuanda ko, damak daw ko. Mo ba? Tinuod, dili. Tinuod. So, wala ka gidaot. Gibulabog. Gibulabog. Ay, bastos. Kung may yung ginadaot ka, tapos dili tinuod, di ko kibergi ko eh. Say, Maria, say pinakakuan nga ginadaot ka. Ginadaot ko. Kanagin lang pag-ingon nga tambok ko. Daot ba eh? Di di tinuod? Nilig yun. Kasi pinapandaot sa mga kuan, Bibi Rai-rai. Wow. Bait naman. Ano ang pinakabutan Naulaw mi nga sa to? imo. Wala gid lugar. Huwag yung kay issue. Sa bagay, ang mga artista kailangan namin issue. Para publicity. Para pag-usapan lang yun may mga. Rico, Swabe. Pinakapandaot sa mo. Kanang dagat chicks. Ano na sakto ka pandaot? Kaya di mo ginatino, di Dili ba? na tinood. Wala na, bakak na. Nagunaw na rin ko. So, ikaw daw, Brother Burns. Dili, kasagara sa ako, gibulabog yun. Huwag ko gidaot, Sumuka, na mulabog yun ko. Brother Burn na. Kuma naman. Pass is pass. Confident. Saan mo ito nakita ka nga na daw ka dito na pizza ko? Ha? Hagkas ko na dito. Pandaot naman na. Ug tuod man tinuod yun na ka dito. So wala di ko gidaot. Gibulabog ko mga igala, ha? Again, doon na ka klase ang pandaot o bulabog. Chismis. So kung nagproblema mo kasi mo ginadaot sa inyong mga friends, kung dili tinuod, kiber. Paso-paso na pagkeke kaya di man tinuod. Pero naglagot galing ka, malamang di na pandaot. Bulabo. Sayaw mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Anyway, back to school na sa mo pangkingon. So back to allowance, back to tanan, back to reality. Tapos kung ano ng flag ceremony dahil Monday, di ba? Flag racing sa mga Flag racing. offices. Oh my Taas ka God. ron. So tanan excited mo ato sa kuan. Ato sa office mate. Sa mga garboso ko, mga bago ang mga bag. Wow. Bago ang mga sapatos. Bago ang mga kuan, gadgets. Kana. Sarap Sige, iya sa- din ugo ng pasikatay selfie. Dito na ako sa kuan. Sa March na nako ni March na. Sa March na nako ni pangsuluban ako mga bago. Wow. Pati ka akong gikawat nga tsinelas sa kuan, Lux. Kompleto akong kuan sa balay. Nasa Ang hotel towel. Dito, sa hotel. Ang towel wala lang po ni noon. Wala. Kuan lang kato lang mga tsinelas nga disposable. So kung matokag balik karon mura nagi pa sa Lux hotel. Tapos yung mga coffee o mga tea nga mahalon. Condiments Asa ba? nila.
Kaya ang bayan ka to naman nasa ref. Oh, libre naman po doon. O, libre mo ito mga kape. Kung ano kita ginawa. Pati sabon. Gwapo yun ang sudlan. Gwapo yun ang mga sudlan, ha? Sudlanan? Social. Pero ganun pag-social ang ano, no? At tangin nga sa akong vlog, mga igala. Mga social ang mga butangan. Kung sa'y pwede bitbiton, sa'y pwede dili. Garbosa, doa ka room. Yes, lahi ang sa mga kids, lahi ang amuha. Check view, check view. Check view. Sada kay view, mga igala. Hari ng mga hilas galing. You took your dip, right? Early in the morning. Ay, siyempre, swimming pool. Tapos pagtanaw kay Poros Garboso ang post, naliman ningilog utang. Kumusta yung mga utang, Brad? Lisod lagi kiko karon, Brad. Kaya kaya. Usap lagi na yan. Basta pagting singil na. Wala na din kwarta. Lisod kayo, Brad. Palaks-laks mo karon. Actually, tag naman ni. Daog naman ni sa rapol ni. Pwede mo ginako yun ang kwal. Ano na tirada niya? Garbosa sa post, pag singilon sa utang, pitos. Pero ka ng mga bata ba sa drive-thru na madalag trapon, mo naging din na ilahang script, di ba? Sir, tabahay lang ko ni sir, may lang pangkuhan siya, akong mama sir, nagsakit sir, akong naging bulan pa na yung mama nagsakit. Bulan ng batana. Kakuha na akong mama nagsakit, akong papa nagkuhan, puro sila gimaluoy kay sir, tingala ko matagbulan lang magsakit imong mama. Ato lang na mo sa kuwan kanang sa kinang bahay something di daw sila ganan dito Brad kay subuon man sila. Ha? Ipahinlo, ipalampaso, kanang may ana bang kanang mga house of something. Ay, house of... Muna ka na sila mga bataan na mugawas day gihapon. Kaya di daw sila makanegosyo, di sila makapangwarta. Kaya pagkabuta dito, pakanon lagi. Paugason daw plato. Naanod gina muna ang problema, Brad, no? Naanod man sila gingana, so di sila ganahan nga kanina, sugusuguon sila. Mas may ito naramis dalang kay way magbuot sa mong oras diri. Sayang, no? Kung imo to ng purpose nga paeskwelahon sila, i-plastar, may nalang na makaon, ana. Ang tendency musibat ra gyapon sila daw. Kay kuan man sampo pa ng mga boys town, o tama nagsuggest sa mga asawa. Boys town kami ana, musibat din sila bay. Kaya di mo sila ganang sugusuguon. Kana na yung mga kuan mga household chores. Chores? Household Kaya ka na sa household table. Sila ganahan, musibat sila. Sayang yung tumog tinguha. So mo lagi na every month tanawa, tanan gyud, try mo anang mga drive thru diyan ni bata magdalagtrapo. Usa ka tuig na nga script. Matag-ana gyud, nagsakit akong mama. May na lang magpalit mo. Tapila man nga trapo tag 200. Ha? Kamahal ba nga trapo? Di lang malayan to sa to nga grupo da. Nado ko na yung mga kasagara organization madto dito magpakaon. Feeding abi nila unsa nga feeding. Sus multimuro man ka nang ginagmay nga feeding tapos dagan pa kay dugay pakaon. Di kailangan ipapakpak pa, ipa-games pa. Ana daw Pakaon ha. Dagan pa na yan. Mga seremonyas. Unta dito makakaunod sa saktong oras kung wala atong mga politiko daw. Eh, dili, man ka na pa may video. Na pa may video. Wala giging documentation. outreach program. Tabang na lang ka daw. Pagpakaon-kaon na. Pwede kayo program-program. Kanang mga awkward moments. Kailangan dyan pa tayo dito. Sa bagay ng fitness, no, we don't know po sa ilang aside, no? Kana. Mga pinagdadaanan in life. Prego na lang, again, ako ni Utrohon, katong gining panahon sa, katong sa sendong ba? Maghatag ka o, di ba, dagan magkailan mga tinapa. Ay, tama. Di ba, dagan tinapa, Canned every goods. tinapa. So, nakinatagaan og tinapa, niingon nga, way lain diha. So, na-offend ka. Ikaw nga naghatag, medyo na-offend ka. Ha? Kamu pagaling tagaan, kamu pa yung mamili. Lugar, sa imo nga side na. Tama. Wala mo na-realize, Brad, nga kung ikaw po na silang sa side, everyday na lang tinapa, tistingi daw. Ay, para itong lang, no? I mean, tinod. Ikaw, be, tagaan ta ka, tao ba gihapon ta? Yeah, we need help. Pero, tama po ba lang nga? I mean, everyday ko tinapa, brand naglain-lain lang. Everyday ko ni mo noodles. May barko. I mean, sometimes, sabtong po na to ilang asay, tama po.
Bro, mukha na sa may corn beef. Mukha sa may tuna. Mukha sa may michado. Afritada. Tinapa, siyempre sa ato po nga side, tinapa o noodles kay mo'y pinakabarato, daghang kay maapod-apod. Pero sometimes, sabtong po nato sila nga side. Nga for how many months na sila, sige sila tinapa. Cash na lang. Ang uban cash na lang yun, Brad. Kaya ang uban, Brad, ang pagkaon, imo mo kung ang uban tungkol sa kadagan na ilan lang ibaligya. Wala may choice. Namang nga na, ang problema po sa cash, for example, kung muhata kag 100, Brad, bro, gamay ra kayo. Pero kung imo nang ipalit og pagkaon, nay buga, nay kuan, medyo mudagan tanaw. Wholesale pagkapalit. Per karton ka pagkapalit, daghan na. Pero muna sometimes, kailangan na ito timbang-timbangon ng both sides, no? Tama, medyo ma-offend ka. Ha? Kamu pa gitabangan, mamili pag yun mo? Pero ikaw sad, dito, timan, 2 months, 3 months, almost a year na. Sige, tinapa. Bisa pagtagang kag beef steak. Tapos, pero kung adlaw-adlawan po ng beef steak, Kailangan niya. Sumahan yun. anything, ang biko, lami ang biko kung talagsara. Pero matag adlaw kag biko, mahal ba ang kilo sa pilit, ha? Iba-iba din. Munang iba variety. Muna ko sa'yo, manguyab yun, kinabili sa asasa. Para. Joke lang ako na. Natuwa. Sayaw mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Toy, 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 toy. Mau di ay. Alas 7:48, ito na ba ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gugmang nga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako maskamak. Unsa may hinungdan imo akong gidaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. In fairness, na-miss ko aning napalit na ako nga ko ano. CCTV nga ano. Wow. IP cam mo, di ba? Nasa ubos? Wala pa na ako kita, pero itaon na ako ni sa kanto sa mga balay. In fairness, clear na siya. Pwede na siya matuyo. Oh, di ba? So makita na nimo. Pwede na. Dapat tingin na sa CR, brother. Akong ibutan na sa bintana kay basi si Pari dito mulusot ba? Alak. Sa sofa, mura maglain. Sa sofa liya dapito. Naman lagi si Lito. Ako lang tawagan sila yung BI na pamantidaan biya. Pag mingawan ko sa imo biya, tubang lang sa CCTV. Ayun na pa. Labi na kumunahog sa hagdanan. Kaglok ba? Gwapo yung pene. Grabe mo plus star si Brother Fern sa camera. Labi na kamo inyong mga balay ka ng nanay. I mean, ga wifi yun mo permin, di ba? Padili sayang. Ha? Mabutan na lang mo wifi. Mahal ba ang CCTV? Yeah. So in fairness, ito na ng technology nga wifi nga IP cam. So pwede na. Mahalo na, mahalo.
Ay, Wow. pila ka buong ginstall? 65. Pati sa iro nga dapit. Hari ng hilas si Danny. Hilas yun. Wala yung makalusot na ba? Apa kay speaker? Mas story pa yun. Story pa gid. Ay, bagong abri. Oh, banjingo lang, banjingo. Brother Birds, na inikalat na sa international. Hala. Sa international. Nahat. Nahat? Ilang Wi-Fi IP cabinet. Ha? Lahat na ang area sa Ilim ka ato. Di ay? Scary. Sabi, pakiguba na tayo. Kahadlok pa. Mayong adlaw niyo, Brother Bermale, Feelingera, Rico, Swabe. And to you, baby Rai-rai. O sa tanang mga suking tigmaminaw sa gugmang GIAHAK Drama Edition. Mayong adlaw kaninyo. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Princess. MR taga Bukidnon ko. O tungod sa kalisod sa amo dito sa bukid, Nanimpad! Taga Cebu na yan. Nimpalad man akong taga Cagayan. Nanimpad ko diris Cagayan diyon. Wala L. MR gusto man ko kumuiskwela. Tungod kaya na ako'y auntie nga nakatarbaw diris Cagayan. O medyo nakahulam sad mi og kwarta ni nila. Nag-ingon akong auntie nga dito ko niya ipapuyo. Siya daw mo magpa-eskwela na ako. Sunday class lang. Uy. Okay kayo. Sunday. Sugot ko MOR, may na lang. Napa daw ko'y allowance MOR. Pero ang usa sa mga in-exchange, anang tabang-tabang lang daw sa balay. Tabang-tabang. Og tuon man MOR, siyempre, kaysa wa ko'y kaugmaon sa bukid, kaysa di ko mo eskwela kay tungod sa kapitos, nisugot ko MOR. Yun o. Sa ngalan nga ang sabot kay tabang-tabang. Dili taban-taban ha. Okay, MOR! Abi na ako ang pasabot nga tabang-tabang ka ng dali lang, good? Naunsa ko pagkaitabo MOR, murag halos ako man tanang trabaho sa balay na yun. Agay. Wa ako'y chowes. Na-enroll na ko. Oh, di na rin nagsugo ng akong Gugmang GIAHAK! Princess! Ante! Pagdali na ko diri, salamanta. Nga naman ihawa pa man inahay-hay ni mga labonon. Ay, gikan ko nagkuskus dito sa medyas. Ginuo ko ni mo na sa ni mga habol diri. Ta kaning habol, kaning mga comforter, hindi pwede i-washing machine, i-hand wash yun ni. Kinamuta, kinamuta. Kaya kablo biyagi ka na ang imong igagaw diha. Kapangihi pa ba sa comforter. Nakamuta lang kamuta. Taka to isa na mo kahabol por palihog kay nangihi po ni mong angkot. Pag umandiri ay kalimti habaw ang iro, ha? Mga iro tapos iyang tangkal taong kay baho kaayo, ha? Talawa, uy na rin.
Wala pa akong uniform. Asa ba yung uniform, ani, princess? Asa naman dito eh? Kachit lang, naglibot asa man ako eh, sa kunahon. Kasi ginoo ko pag dali trabaho ka ng batana, isulo na sa washing machine ng batana pag dali na sa bahay. Tapos day pag humanday hugasin plato day ha. Oo, pag hindi mo hugas yung plato day, ipakipanday lang po ning guba nga aparador. Kinadislocate ng kuan oh. Kapag yung ko sa tubo kay burag ang atong drainage, burag kuan, burag. Kay bugo. Ambot lang nga gahapon pa man turn over kadaghan may guba ni nga balay. Kita lang ang mga trabaho, ha? Oh, Tapos kung mauman ko napingis lagi pa ni ka, tanan. pangita paglaing trabaho. Hala, grabe. Oo. Ay, kabala ka day. Ginagmay raman ko nga trabaho. Ginagmay. Ay, kabala ka din na enroll na ta ka, ha? Magsugod imong klase karong Domingo. Sige. Buhaton ko ni. Oo. Kana tanang buhata ginatanan, ha? Oo. Dadi ko gusto nga daghan kay mancha, ha? Ginoo ko, Lord. Oo, kaya ni mo na, day. Kaya lagi. Kabalobe ka nga namoy utang yung pamilya sa among pamilya. Hala. Kung agwantag yung ka, ha? Kaya ranin akong tanan. Oh, very good. Sige, mulakaw sa kuday, ha? Sige. Ay, basura! Ay, nanay basura. Princess, Ay, ang basura, princess. Baliw ko basura niyo, Sa basura, mga... Oy, mga beautiful! Hi! Wala, mga basura ninyo, Ben. Uy, salamat. princess, kuha na itong basura. Kuwai. Gamay lang ako. Kuwai. Okay, kuha. Kuwaa. Ay, basura! Wala na siya. No, Bino. Kumusta? Nauman na ni mo tong kuan. Unsa man? Tumasugo ni Ams. Wala pa kay pamahaw kay tiwas na ko tong labhunon. Really? Grabe ni mga dugo-dugo. Lisod ka ay kamuton. Virgin, dugo-dugo. Lisod kilabhan. Listen, uy, kung ano mo malapsan mo, gid ko. Uy. Pero, wala pa ni mo nalabhantanan, girl. Napaman lang kita mga bulingon sa akong room. Ano ba ka? My only duty, mahugas rin ko plato. Hala. Yan, so, paman, di ba makaglaba? O, salog na to, ang go ka Ay, magpanday para ba kong aparador? wala pa dito ni mo na. Wala pa kuan mangulan pag martilyo sa pika silingan. Samo ka ni mo, uy. Magpalit pa kog lansang. Sa nga balay, uy. Uy, yung man yun na, uy, kay katulgon na ba kay ko, di ko ganun na isaba magpanday-panday sa akong room. Ay, sorry ka ayo ah. Saan ka sa balay? Ha? Katabang yan po. Ay, ban? Okay lang. Sige lang, uy. Dalion lagi na ako ni. Okay, class. Matag Domingo ram kita magkita, no? Yes, sir. So, akong gusto nga maginilhan na mo mga classmate. Murag duwara man pud mi kabog, sir. O, doon na mo ka po. Magilhan na igin yan. Maginilhan mo do, ha? O, kadi kayo gusto mahasol po ko. Ay mo, bro, study ini ng page 1 to 500. Sir, Sir? Kapoy kayo do. Kapoy na kayo kuha ng eskwelahan ng way benefits. Way benefit, dugay na kayo kuha ba? Ako pag itihinlo sa CR na rin, kapoy yan eskwelahan na. bantog ra pasirado nimo, sir. Mora, so kamo, study lang yun, ha? Sa study lang gud mo kung ay mo kabala ka, butangan ako cancel daan para pasara gyapon mo. Salamat. Ha? Ako nga tabang mo. Louie, princess, Sir? ikaw sige lang kagkatulog sa akong klase, do. Magkapoy kay ka perminti, princess. Di man, sir. Sir, uy.
Halang lagi ako matakay. Hago pa kay ka, tanaw, gagwantis pa ka. So, magagikan mga gagwantis sa CR na. Ano, Diyan istorya sa nga do ha. Ah. Ipatawag ko Sige, sa sir. pikas teacher. Sige sir, sige sir. Naligo na daw siya. Ay, Diyan. Sige, doon lang kayo mo ha. Bigyan sa muli ha. Sir, Basta sana- page 1 to 1 ha. 500 ka muna ibala di ha. yes, sir. Okay. Sir, sana all. Oh, may lain pa. Uy, classmate. Ay, hi. Hay ka karon. Kaniya ra kay kadya ba? Sila gagtulog-tulog lagi. Di mula mo ko natulog. Duka lang gid ko. Nakain mo nakag-assignment di mo. Ala, Wala pa ka kay mag-assignment di. naditi assignment. Ingon ba si teacher? Katong isa ka libro. Pakapi, bi. Wow, bago pagaling ta ng classmate, pag-happy na yun ka. Sino, igi. Kapoy ko sa baliwa ko time mag-study. Ano man? Anong kayo tayo mag-study? Sa buntag, manlaba. Sa udto mo, hugas og plato. Ano, wala ko time. Duyan mo eh. Tapos magdukdok ba ko sa mga guba dadto. No. Mo rito ang niyagi ba? Kaya nagdaladala pa kag dishwashing paste mo. Lagi mga lampaso akong bago. Ganun. Tingala galing ko lang man atong uniform pero na yung anong na apron. Tuloy ba? Ano man puding hanaw? Ano, Wala day kay kwan day. Mo day mga igsuon day. Ha, wala mong good. Anong wala man? Gatabang mo ko sa balay. Ha? Gatabang-tabang lang ko sa balay. Katabang-tabang ka sa... Sa balay, mga bulaton. Kaluoy ba kayo mo eh? Si Luoy, para magunin sa kong pag-skwela. Pero siyempre, luoy no. Limon ka na mag-eskwela pa ka, tapos magkwan pa ka, magtrabaho pa ka. Kadlaw, lagi ko ga-study na. Luoy ba kayo ni... Ay na lang ta. Uban na lang ta kantin ta. Ha? Dito Malibay na lang ta ka? mag-study. Ay, kadyot lang kay murag napakoy pang ko anon. Ay, kabila ka, libre yun. Lagi ta ka, promise. Ay, wala ra ba ko'y kwarta? Libre yun, galing ta ka. Sige, libre. Nuulo ko ayo. Ako lagi bahala lagi. Dagan na kag kwarta? Basta, ako bahala. Basta ako bahala. Ah, sige, bi. Ah. Nara, oy. May helmet. Ano nag-helmet mo ta? Nag-bike ra mong gud. Grabe kay kakakon ba? Okay. Dari na ninyo? Diri ra man good. Sure ka? Kana, Aka na nga balay. Kailan ko anong... Di, Artihon making kung ano... orti di ay. Kung sa din mo nakabalay day? Sa ko mo ng auntie. La. Tobi, di ba? Tinod na artihon ka na yung anak, di ba? Day! Ay, saba di. Day, princess! Ikaw na princess! Ate! Ah! Uy! Ay, Ay, hi. te na nun. Ay, sa mga kadoy. Ay, akong classmate. May kinakalusun ni sa guard. Ha? Amigo, Miss Gar. Agad to mga na si Dapito. Ang mga tudaton man eh. Uyam ni mo na eh. Si Uyab! Meet mang good. Das mi rami, te. Classmate ni mo na eh. Oh, nakisabay ko. Kuon. O ba? O doy, sibat na doy. Ay nasig lang ilangay diri doy. Hala. Sige. Pagawas na mo tamong German Shepherd ron. Princess, una na ko. Ay, salamat O ah. sige na, lako na dito doy, lako na. Oh, bye-bye. Uy, princess. Ah, Ano naman na may patod-hatod? Sa may pasabuat? hala, nakiangkas ramang good ko kay kuon. Uy, diya Murot nagsugod, man, Jeep. diya nagsugod ang tanan sa angkas-angkas. Huh? O, diya nagsugod, angkas-angkas, tapos mag-friends dayon, tapos mag-close dayon. Friends mo. Tapos close dayon, aksidente din, mahawiran ang kamot, magtinanaway dayon. Alam mo na sa mga movies. Tapos slow-mo dayon, nangahulog din ang mga petals. Wow, drama ramang good na ano. Tapos pagtanaw din na, background dayon ang kuan, Chinese. Chinese. K-pop dayon nga background music. Oo. Tapos pag anan, mag-lips to lips dayon, nag-uyab na dayon, nagkaubo-hubo na dayon. Oo, tapos maboros na dayon. Yun na ikaw man og eskwela, maglisod na dayon. Eh, Diyan wala nagsugod ko'y sa hatod time. na. Munang ayaw pagpatod-hatod. Hala, Tanan nagsugod sa hatod-hatod. Tanan mga nagkahubo-hubo, nagsugod na sa hatod-hatod. dupig ako'y masakyan. Huwag ka magsama na may motorila, ana. Hunaw na aday, tanan mga nagkahubo-hubo, nagsugod yun na sa sundo-sundo, hatod-hatod.
Ito ni matanan sila nga wa na isapot. Mungod tanan. Kung gusto nimo nga gusto mo kamotiwa sa eskwela, gusto inumdumin nimo ang kalisod sa inyo dito sa bukid. O sige. Oh, dili magsakatod-hatod. Sorry na. Sorry, Ha? te. Oh. Sulo na ito. Oh, maglaba pa Ang ko. comforter dito nahihian na pod. Bawo na pog anso. Palihog ko tapos kato among shower daghan leaking palihog ko bi. Ha? Butang Di ko itiplo ng kabalo tubo. ato. I-YouTube, nana sa YouTube. Hala ka. Sama ni? Ay, unsa man? Princess, pagod lagi ni mo ang Rai. Ha? Ang kanilang ibabaw ang Hindi mo ang good nga no, man ni mo gigamit ang rice cooker. Di ka kabalog luto, ay di ka kabalog gamit ani no. Di wala maguni sa mong bukid. God, Unsaon din ni pag-on di ay. Ay, sa mukha. Ipatong sa stove ang rice cooker. Oo. Ang galing! Plug, ipatong dayon. Ay, damit ni. Wala ni naka-plug di ay. Ni imo ang... Ay, Sama ni... sorry kamulo kog plancha galuto ko na bas napagod. Hindi lang mi. Huli lami. Maglungag na lang ko balik. Sige, Bi. Labay na mo. Ha? Sayang kaayo. And asa naman tong coffee na ako? Ay, Princess, naman ka, ala ba sinasunog na to yung pinil... Princess! Princess! Tanawagan ni ang Sa manihisa man ay kalakihan Sa ni. asa ako sa ibtuntong plancha. Princess? Oh. Ngano ang aparador guba paghihapon? Ayun, good to. Di ba yung kung butan ni mog handle ang aparador, nganong sa portahan man ning handle imong gibutang? Ay, wala lang kuilain. Bura Oh kag kalay-kalay. my God, Kano sa panabutangan og handle sa portahan ng mga aparador? Sinani mo ang mga sa bukid. Sa manaoy! bastos. Tanggalan na! Ha? Tanggalo na sad. O ang aparador. Bastos. Ibalin sa sala ng aparador. Sige Nabukat na. na kainit Tawa ko ganay sa design, palihog. Tapos kanang imong kuan isaka kanang imong sala set. Salaset? O ibalin dito sa taas bi. Hala. Taka to kong katri butang sa sala. Tanaw lang ako kung okay bang design. Kung dili, ibalik ra po dayon. Tihago kay nati, uy. Ayun na pagreklamo. Bugat ka, ayo. Sige na, namin mong allowance so, para karon nga week ko sa mong pag-ispila. Oh. Ay, salamat. Sige na, ibalo na ito, dali. Agay. Ang baga. Grabe naman ako. Mura naman kag Dalmatian, ana. Mga pasaong bugat kitong nga higdaanan sa mantuon. Pero kasi tinuod mo na yung mga trabaho dito. Oo, ipabali ng salasit sa second floor. Grabe. Unsa ba gini mo trabaho gidi ay? Ang sabot mong good kay magtabang lang sa balay, ana. Ay, nakadungog na kung ana ba sa... Katabang, ani. Basta labito ka na bitong paryente nimo kay di ka kabalibad. Gani. Uya nimo eh. Bi. Makatuon pa ka. Bilar gyapon. Balo ka, mas may siguro kung... Saka kung Unsa? magtaban na lang ka ta. Ha? Taban, uy. Ganit ta uyab. Idi, uyab-uyab lang sa ta. Unsa man? Uyaban ta ka diretso, basta musugot ka. Uyab lugar, may feelings? Oh, di feelings sa ta. So, mano? Sa kung gusto ka na nga. Ay, ayaw ba? Ay. Sakit kaya akong pasa na. Ay, sakit kayo. Tinluwi mo kayo sa imo ko doon. At least kung mag-uban bitaw ta, para sa ako ba, nakatry ko mag-boarding house bitaw, na-relax kayo. Mao? Wala mabuot sa imong oras. Dobi ang bayro nun lugar, ana. Di ba naman ay bayad? Ay, wala ka.
Kuha ko lang. Dito ta sa katungkuan. Unso? Alam po kayo pagpamili katong dako. Katong igo-igo lang, good. Nay aircon na. Wow. Katong kuan, fresh air. Fresh air. Fresh. May bastos. Pero katong single bed lang ta, ha? Total, mapinatunga rabi tawag yapon. Tama na! May bastos ka. Di para tipid ba? O, di ba? Tipid. Saman. Magunaw na sa ako ha. Sige na. Maguyab-uyab lugar ta. Total, magkinupyaha bitaw gyapon ta. Saman. Magunaw na sa ako ha. Usa pa sabot ani anong nagbitbit kasi mong mga gamit o guban pa. Mulakaw na ko te. Muli ka dito sa bukid. Ay, dili man. Asa ka padulong? Wa makikipuyan diri, wa makailangan ng relatives. Ako'y bakante nga room sa akong friend. Pwede na to. Nag-offer Usa mo pa siya. sabot nimo muhawa ka sa Mahawa- Usa may problema, ha? Ngano mo ani muhawa man ka sa akong kiliran? Mahawa na ko te. Mura mo kong kargador dire. Mura kong katabang. Nagreklamo ka? Kagamay ra to nga trabaho? Ha? Dili man Kung gamay. problema niyo mga kabatanunan mo, gamay ra kay nga trabaho, magreklamo lang mo. Gipaglaban lang galing mo Monday to Friday o comforter, mo reklamo na dayon mo. Gipabalin-balin lang kay mo sa sala set padulong sa kwarto, balik-balik, vice versa, mo reklamo ka gamay ra nga trabaho. Oh, grabe naman. Tapos na, gipa-eskwela te. pa ta ka, grabe, parte Ang galing mo! Tamo na dayon? Mura na imong ikaubos dayon? May bastos. Tay mag-study. Puro ra ko trabaho. Wow! Mag-study di kag alas 2 sa kadlawon. May bastos. Pag-abot sa eskwelahan, siguro katulog. Kadyot, ang duda ko, ani. Kana ba ginang tinod nga rason o nakauyab na siguro ka? Ha? Wala mong puno ko uyab. Kana siguro itong lalaki kasi kumanuman mo. Wala, oy. Isad-sara na po siguro kag langit o yuta. Wala kaya. So mula ka nagig ka. Mulakaw na ko, te. Kapoy na ko diri, te. Kung mula ka, di na kumubayad na imong tuition. Di na kumubayad na imong mga bayron nun diya, ha? Ha? Siyempre, sa lugar, magbayad ko, tawa ka diri sa kuha. Bahala ka na, yun lang ko imong mama dito, nga wala na ka sa kong poder. Hala. Bahala ka diha, wakoy labon, wakoy el. Ay, Lakaw ka. hala. Hindi mo na ba itong nahihay itong last na batch na gilabhan? Mano? Sure ka? Hangyo ko, be? Unsa Kanang man? isa kahabol ba? Labi lang, sabi ko ka mo lakaw. Bayari Kana lang. Bayari akong kana. Unsa man? Hala ka, kakalat ba dire? Ni mga sa salog. Sorry lang, kay wala na magud nakalabay ng kuntong basuriro ba. Susi magud sila. Kailangan daw ipa-separate. Ganun mga hinayhay sa kuan, ibabaw sa TV. Hindi para dali init ba ang likod sa TV para kuan ba? Para mauga. O giapil na po na ko imong panty lang. Kalungan nga rum, uy, sa mani. Sa tinagod lang ko. Magino pasad kuan ni karon. Gutuma, uy. Nakay makaon diha. Wala pa dahil nagkaon lang. Wala may bastos. Uy, pakaon sa akong auntie, uy, kimura daw ko. Pandamay. Marag na pa noodles lang. Inita lang. Nay, bugas dire. Ako na lang lungag. Wala para ba lang? Wala bugas. Ay, tatabagi. Pagkita tatabagi lang. Namo ko suki nga tindahan niya, mangutang taon niya. Utang? Ay, kabla ka lang. Sigdaga na kay kag utang, ha? Oo, gamay raman. Doon raman ka page. Ha? Pero, bala ka lang. Ang importante yan nilang, at least, di ba? Unsa man? Kanay mo mga sininay mo na ito himong unlan. Ha? Huwag mo kukuy unlan na rin lang. Hala.
Kaluoy ba? Nagani nakabitbit ka na kortina lang. Una to imong kuan habol. Ay, ayaw, uy. Wala kay bintana diri sa mani, uy. Budiga, maningi. Ay lag kumpiyansa na nga ng mga tape lang ha. Ay lang tangtanga na. Ha? Bangag mangod. Ay, Paano magidugsuga kung magilis ka lang? Nga naman. Kaya dagan. Dari lang. Tama na! Ano kayo kumaliguan eh? Dito. Sa gawas? Pagka umana ng ikawalo. Karon galinya. Hala. Kapag kalabay dara. Inga naman dari lang. Good. Linyaha. Tapos bomba na yun. Bomba. Pero muna ni pinaka-social nga boarding house dari lang ha. Sosyal na na? O social na nila. ni? Kaya naikuan. Kaya naigdaanan. Eh, kadang langaw diri. Ang galing mo! Ay, abuga lang. Bro, nakikina-imagine nga boarding house. Asa ka nadapit, ha? Una boarding house yung mong ex. Wala siya yung boarding. May bastos. Nagal lang langaw. May bastos. Ay, kabala ka lang. Kaya ang importante. Kagutom ba, eh? Manlibre na lang ka sa gawas, mi. Hindi tatapagi lang. Paagi? Basta ay kabala ka lang. Ang importante, nagminalay ta dari. Ha? Puro manak ka lang ano eh. Lang. Sa magkinaan-anay na lang ka lang. Hoy, gigutom ko ha. Mo galing. Para pawalas ka gutom ba? Gusto man yun eh. Sige na lang. Langaw, dagang giguan. Malangit ka ni. Asa napit na? Asa na nag-imagine nga boarding? Ano napit na rin? Damo ko yung mga saging salog. Saging sa salog. Asa na dapat ang... Asa din napadulong ni siyang Asa nadala? din, damak Asa ka din ka nadala nga boarding house, right? MOR, di ko kabalo kung sayo ba kung desisyon nga nabuhat. Tuod sa akong auntie, kapoy kayo. Kapoy kayo. Tanan trabaho. Pero, siyempre, di ko mapas mo makakaon. Na electric pan. Kani akong classmate, nga nadala ko sa mga words of wisdom. Tuod, waig sugo, pero wasa mi makaon. Natoy makaon, pwede matulon. Saan, Maria? Lollipop. Sa bagay. MOR. Ga-action ako kabalaka. Tama ba na akong desisyon o mubalik ko sa akong auntie? Dawaton pa ba kasi mo auntie mo ni pangutan? Halak. MOR, please ulti sa akong angay buhaton. So much more sa umaga. More. Samoto! Sa 46 sa tangar. Ano sa'yo kis Pupi ron? Poops? Sa ito ba? Hi, folks! It's nice to see you in the morning. Tingnan ko sa'yo, ma. I'm a morning. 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 O di mapresyon na si Joe sa'yo mo, ha? Wala pala las 9, nana ka. Good la. Uy, teka muna, may gala. Medyo serious ang nagkakaitabo sa US o kuan karon, no? Iran. Iran, no? Grabe. Burag, dagan kayo mga konsabi mga World War III. Mao ka, Maria. Lay, ako ang issue. Huwag ka kabalo sa... JD na! Oh my God! Sabagay, mga batanon. Kami mga angkol. Kapag sa mga World War. Wala galing ko kabaluan na lagi ko. Actually, mo pa akong ginako. Ang mga Jadin man po akong... Wow! Pamugus. Wala mo kabalo nga Tala Nation gapon, no? Sasap. Sa Asam. Isakyan yun nila may gala. Tala, tala. Magsayo ko na gamiton ng shorts akong asawa. We try the brother Bert. I-try na ako. Ito pinaigwad kita. Pinaigwad yun. Nalay sa stepping abor delikado kung madayunan ba? Katong kang asa tiil. Oo, kakasatin. Ako to yung pag-alana sa salog. Oo, kanay. Yung kabalo kung makabangon pa ba ko. Iso doy.
Balikan natin si Princess. Si Talan ni balik sa number 5 sa karon. Ba. Tungod gyud na laging mga challenge mo na uban na i-challenge. Pero ang nakakuan magud sa ni Tala, I mean ni Sarah G. Tala. Tugay naman good siya, karon pa ni Sika. Mga 2 years na. Di na maging anag yun ng mga songs sa sahay. Amazing. Anto na later na dayon may gala. So ay sa gin mo undang diya. Malay mo ka na makalagot mo sikat na nakaroon nga year. Lagi kay mo na ba nga song ni Bia ang singer. Wala gyuman ang kanta. Kasi rin musikat na ni karon 2020. November 2017 pa ni. Atangin yung stepping nga ng mga kapamilya. Atangin ninyo ang dance craze. Ay, stepping, alam no? Makalagot dance craze. Makalagot dance craze. Hip-hop version. Sige, itry ninyo ko na. Nag-away na Yun, no? You know? nakita na ko sa post ni mo. Yun, no? Grabe kayo, kuya, kayo. Sa akong anak pa, nostalgic. Ayan, tama nga naman. Karaan nagkipamino, nostalgic. More sa umaga. Si Princess! Yun na nga. Uy, dagan ba yung nga na, Brad, nga, ang sabot, pa-eskwelahon dito sa auntie. Tama. Ang problema, ang gitawag nagkatabang kay to help. To help. Dili siya tanan. Hala, ang problema na po yung mga auntie nga, hala, sugo dito. Hello. Abusar! Nahimong katana pa siya yung nga na, biapod. Pero sa bagay, wapo kay choice, Brad, kung nakipuyo sa lagi ka, wagi kay choice. Maulaw, biya pagbalibod. Maulaw. Labi na kung naamoy utang kabubot. Ngayon, kana mo na utang alisod kay bayaran. Utang kabubuton. Oh. Pero in fairness, so moto ang problema lang po niya, Brad. May pa nag-SA na lang siya, no? Yeah, student. student. Ang problema nagpadala man sa words of wisdom sa iyang classmate. Nalabaw po na yung boarding house, po na yung paita. Samot na kapait niyang kinabuhi noon. Noodles, mura ginay kinabuhi. Ilo sa tanang mga naminaw sa boarding house, bugin ang mga pantawid gutom program. Loaf bread, Ah. pansit canton, or noodles, itlog, Sardinas. Miswa. Mura yun na kanang madali ba kanang, di ba? Instant. Tapos loaf bread, pwede ka gatong nara sa sachet nga palaman. Lautay na, importante na layo. Ka-remember ko anong sachet nga pala man lagi, no? Boarding house pandamay. Talaga may kinang boarding house sa uyab. Oh. Lord. Bahalag wala tayo makawanang importante mo Uy, alis na ninyo yung mga love song ni Bi. Ano yung mga love song ni karaan, may mga panahon pa man ni Brad. Wala. Bakit ngayon? Alis din na ikaw na pala. Ang may... Okay, mura to siya. Ano mga Ben and Ben? Ganawa mo na kung mga ganahan. Nasa yung Spotify. So, sa imo, Princess... Kaon na lang, girl. May manarbaho lang ka, mag-SA na lang ka. Ako, idol na ako ng mga estudyante nga, ni eskwela pa, ni trabaho pa. Pero di yun dapat siya mag-stop sa school, no? Dili yun. Idol ta mo, even bisag na iuban ka ng Sunday school, ayaw gimug-undang kay... Tama. Imagino ninyo, galisod gali pangitag trabaho tong nakagraduate na. Unsa pagwa yun mo nakagraduate? So please, sige, padayon lang. Padayon sa inyong pag-eskwela o pagkabot sa inyong mga damgo. Yun, no? Okay? Pero naasa na pagkabot sa mong muta. Pray yun, Brad, pray. Pray? Mora ginang kuan, pinaka-nindot nga kuan. Oh. The best solution. Ang best solution, mag-pray ka, tapos be kind to others. Iyon, no? Mura na. Di man kailangan mag-donate yung bangko sa simbahan para lang yun maabot imong pangan. May bastos. Na may ibang ga-donate yung bangko pero kapanagpa, puro katabang. Hala ka! May bastos ka. Basta kay heartily. Okay, be grateful. Be kind to others. Mura yun ang perfect formula. Formula? Formula. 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 Diba? Formula. Formula.
Congratulations day, Brad, sa inyong mga gipangatuan, Brad, sa pamilya. Family is forever. Winner tayo together promo! Wow! O, gipangatuan Dami ni namang Rico winners. Swabe ang mga uban mga winners, no? Grabe akong binaklaya. Abot sa Taguluan, Puntod, Kauswagan, Baraupol, Pailabot, my Carmen, God. in fairness. pailabot na ng mga nasa mga ilang gusto share. Nakatsada bitaw rin nga promo kay kung makadaog lugar kayo nga ni Crash. Tapos mapili din ka kung kinsa either part of your family, members in your family, or friend, relatives. Basta kay kung kinsa man na, balag taga-asa na siya. Pwede na mo ma-share ang imong blessings sa iyo. Yeah. Dili makuha na yung premyo ha, dili makuha So mo. Una isakto nga, be kind. Yeah. Mali pa yung Ginoo, ana. Makita mo ng Ginoo pa na, oy, buutan siya. Oh. Sa wakay siya kasimba kaya na busy, pero nabuutan siya sa isig katao. Tagaan-tagang blessing. Ano naman na? Mukha naman ng Ginoo. Naman na sa CCTV gapon. Ay, kami nakakonek ka mo na sa wifi. Pagkata niya, uy, nagsimba-simba. High-tech na din si Lord. Uy, nagsimba-simba siya. Oops. Pagabot sa balay, uy, gidokol din yang katabang. Kaya wala taro plancha yang sinina. Wala giday ng blessing. Ilala ko tiyo. Wala gidalang one blessings. Gitanggal. Tuwa, nagsara yung negosyo. Kaning driver, busy kayo, wala na nakasimba. Pero in fairness, magmulabay siya, manguros. Uy, naipitakan na bilin. Uy, iyang giuli dayon, no? Giuli niya. Very good nga driver. Yatot niya. Uy, naigikan sa simbahan, no? Uy, nisakay sa jeep, oh. Uy, nai-cellphone na bilin. Uy. Uy, gibulsa, gipalo. Sama na. Klaro kay ka CCTV diri, ha? Bawasan ng blessing. Dito, taga-tuhod ang baha silang balay. Ang galing mo! O nang giingon. Unaigin mo kay daghang kay CCTV si Lord. Wapay apilde ang mga hidden camera. Lalaki. 360 pa. 360 pa. Kani siya caring kay siya. Bisa kang kinsa siya caring. Uy, nanghatag og sapatos. Uy, napagipakapin medyas. Kamitan lang. Pandamay. So, mora to. Mora to. Excited na kayo mo duty si Master Poppy. Gabi oh. 9 to 1 na po si Master Poppy, mga kaibigan. So, duha nakakuan kay... Nabalitaan mo ni Poppy, muna hindi siya kakahalin. Kasagara mga take nasa gabi nga listener. Ay? Ang dalaga day naday sa morning. Nasa morning. Ano mga ka-istorya ni Joe, no? Si Joe, pasakayan ni Joe, pero mangyod rin, nagyod sa legit nga ulitaw na ginawa. Mau ba? Tinood ba ka ni mga igala? So, Master Poppy and Joe Romantico. Maguban-uban 9 hantod alauna, mga igala. Sila na'y bahala sa inyo diya, ha? Hindi kami mga tulog sa mi. Sila raman din. Duty man ko. Always remember that laughter is the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!